Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Ginoo. Amen. Karong gabi na mga igsoon mo na po ni ang panahon nga kita magtuon sa pulong sa atong buhi nga Dios. Amen. Ug ang atong eleksyon, pagkuragin nga human, salamat kay sa Ginoo nga siya gyud nagahan-ay sa maong eleksyon mga igsoon. Og karong gabi na, akong gisuot is pink. Matud pa sa akong anak nga mag-red daw ko kay bumbong supporter man daw ko. Lagi na ako akong asawa murag kay Lini supporter ko ron ba kay pink ang akong ginasuot, but wala na sa nagamatter igsoon. Basta ang atoa sama sa gi-share ni Pastor ni atong last Wednesday, atong iampo ang atong panggamhanan ang tanang nagdumala tungod kay wala mo gitay laing mahimo alang ni anang mga tawhana nga nagadumala sa ato ang nasod, but ang imong pag-ampo igsoon dako kay nagkahimuan sa tubangan sa atong buhi nga Dios. O karong gabi una magatuon ta sa pulong sa Dios. O before ta magtuon igsoon atuon nata sa ato ang church declaration. Okay? Sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory and victory to overwhelming victory, and I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Hallelujah. Salamat mga igsoon. O tuuhin na kay pinagi sa mong pagtuon niya na igsoon imong masinati ano imong madawat mabati nimo ang kung unsa kagamhanan ang pulong sa atong buhi nga Dios igsoon. Amen. O di ta magalangan ato ta sa atong foundation text karong buntaga atong pagatunan atong kuhaon diha sa Juan kapitulo 15 versikulo 17 versikulo 7. Okay, ang pulong sa Dios nagaingon. Isa, kung magpabilin kamo kanako og tipigan ninyo sa inyong mga kasing-kasing, ang akong mga pulong makapangayo kamo kanako bisan unsa nga inyong gusto ug madawat ninyo kini. Magampo ta sa pulong amahan ng mga langit nun. Salamat sa imong pagkamaayo niining matahong mga kagabion nga magihatag kanamo sa kahigayunan nga kami na usab makakat-on sa imong pulong ug salamat amahan amo kini ginasang-at kanimo ug ang imong mga katawhan nga nagapaminaw karon. Salamat sa mga kasing-kasing nga andam nga mamati ug mukat-on sa imong pulong Ginoo. Ug salamat Holy Spirit amo kang gina-acknowledge sa matag usa mga kinabuhing akong wala gid may mahimo. Salamat sa mga pagpadayag karong gabi una God, dalaay gid ka sa walay katapusan. In Jesus name, Amen o Amen. Praise God. Hallelujah. Ug karong gabi una mga igsoon na atong tun-an ang pulong sa Dios. O ato ang tema atong paghisgutan is kining ginaingon nga ang pagpabilin diha kang Kristo. Praise God. Sa imong tan-aw sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon, kung nagapabilin ta nganha kang Kristo, unsa kay mga pamaagi kung saon nato pagpabilin nganha sa iya ha. Daghan man gud mga istorya nga kung nagatuo ka, makita diha sa imong kinabuhi kung unsa ang imong ginatuohan. Amen? Unsaon man nato pagpabilin nganha kang Kristo? Sa inyo kayang tan-aw igsoon, unsaon nimo pagpabilin nganha kang Kristo? Motuo lang ko. Nagtuo ko nga naay Kristo. Tuohan ako. Pero igsoon, ang usa ka butang nga makita sa isa ka Kristohanon kung gusto siyang magpabilin, diyan nimo makita nga siya nagatuman sa kung unsa ang mga kasuguan ni Kristo, kung unsa ang mga plano o katuyuan sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Kaya kung atong basahon ang John 15 verse 10, ayon siya, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin ang akong paghigugma kaninyo. Sama nga ako nagatuman sa mga sugo sa akong amahan, busa nagapadayon usab ang iyang paghigugma kanako. Ang imong tan-awon igsoon dinhi sa John 15:10, makita nimo nga tungod sa
sa kinabuhi ni Ginoong Hesus tungod sa iyang pagtuman sa mga sugo, sa mga kasuguan sa iyang amahan sa diha nga naa pa siya ning kalibutan na nga mo'y bayad, nag-fulfill sa tanang requirements sa balaod para sa imuha ug sa akoa. Iyang ginatuman ang tanang kasuguan aron aron ang gugma sa Dios Amahan magapadayon diha sa iyang kinabuhi. Kung sa ato apod karon igsoon kay kita mga tao man, kita mga gikan man sa lapok, si Kristo amo gito ni agig lapok tungod kay gibuhat man siya sa Ginoo. Pinaagi kang Maria ay noon ang iyahang lawas, gikan ang iyang physical nga lawas gikan sa lapok, pero siya espirituhanon man gikan sa Dios. O kay kita kalibutanon man, kung imong tan-awon dinhi usa ka butang nga makita kanato o makita sa usa ka Kristohanon nga nagapabilin nga naha sa tong buhi nga Dios sa diha nga nagatuman siya sa kung unsa ang mga kagustuhan sa tong buhi nga Dios igsoon, aron magpabilin usab, magapadayon usab ang paghigugma sa Dios nganhi sa atong mga kinabuhi. Kay kung nagatuman kita, magpabilin ang iyang gugma nganhi kanato, o kana nga gugma igsoon, kana nga butang nga iyang gihatag sa to igsoon, mo kana ang usa ka gahom nga makatabang sa toa dinhi nining kalibutan na, o kana nga gahom igsoon, buhi kana nga gahom nga nagapamuhat sa matag usa nato kay kinabuhi, buhi kana sa matag adlaw nga imong magamit sa imong pag-alagad ning kalibutan na wala nagapaabot ka sa pagbalik sa tong buhi nga Dios, o sa imong pagpabiling nga kaniya igsoon, kana nga gahom maghatag kana siya sa imuha ug makapausab sa kinabuhi nga gahom igsoon, makapausab nga gahom ang imong maangkon sa diha nga magpabilin ka diha sa tong buhi nga Dios. O kana nga gahom usab maghimo ka na sa imong kinabuhi nga magmabungahon ka samtang naa ka nining kalibutan na, samtang nagapaabot ka sa pagbalik sa tong buhi nga Dios igsoon. Hallelujah. Kung imong tan-awon sa akong gi-share sa inyo ha karon, unsay makita sa usa ka tawo, sa usa ka mabungahon nga kinabuhi sa usa ka tawo. Kung ikaw nagapabilin nga kang Kristo, ang imong kinabuhi magkaroon og buhi nga gahom nga mo'y magtabang sa imuha, makapausab nga gahom, ug kana nga gahom makahatag sa imuha mabungahon nga kinabuhi. O kana diha sa pagkamabungahon nga kinabuhi, unsay makita sa usa ka tawo nga siya nagapabilin o nagatuman sa mga plano o katuyuan sa Dios sa iyang kinabuhi, sa makasuguan sa Ginoo. Kay mabungahon man jud ka kung magpabilin ka. Unsay makita sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon igsoon? Una, kung nagapabilin ka o kung ang gugma sa Ginoo, ang gahom sa Ginoo nga nagahatag sa imong mabungahon nga kinabuhi, makita sa kinabuhi sa isa ka Kristohanon igsoon nga adunay kausaban tungod sa iyang pagtuman sa pulong sa atong buhi nga Dios. Kay kung ikaw nagatuman sa mga sugo sa Ginoo, mo hinay-hinay gyud na siya og change. Kung imong gina-apply kung unsa imong nadunggan igsoon, mo hinay-hinay gyud og change ang imong kinabuhi. Adunay kausaban, hinay-hinay, step by step, from glory to glory. Adunay kausaban igsoon sa diha nga imong tumanon ang pulong sa Ginoo. Kaya nga siya sa unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 24, yun siya ang pulong sa Dios. Siya, busa ayaw gayud ninyo kalimti ang mga gitudlo kaninyo sukad nga kamo mituo. Kung ginatuman ninyo kini, magapabilin kamo sa panaghiusa diha sa anak ug sa amahan. Kung nagatuman daw ka sa sugo, sa mga katuyuan, sa mga maayong pagtudlo nga gitudlo sa pulong sa Dios, nga ni kanatong atong gina-apply sa atong kinabuhi, ingon siya, nagapabilin kita sa panaghiusa diha sa amahan o sa anak. Dili lang day igsoon kung nagatuman ka sa iyang mga kasuguan is magpabilin ka sa gugma, kundili sa anak, kundili ngadto sa amahan o sa anak.
naa ka diha ka kaniya igsoon sa diha nga imong gina-apply sa imong kinabuhi kung unsa ang imong nadunggan nga mga maayong butang nga makahatag sa imuha og giya, nga makahatag sa imuha nga makatabang ka ngadto sa uban, nga mahimo kang maayong panulundon igsoon. Kung imong ginatuman din na siya ang panaghiusa ba ang o kay Bungbong pa o kay Sara ginatawag og unity team. Nagkahiusa sila alang sa kalambuan sa ato ang nasod. Muna kung sa ato akong kinabuhi as Christian, kita nga mga magtutuo, kung nagatuman ta sa makasuguan sa Ginoo, makita diha sa atong kinabuhi ang panaghiusa sa Dios Amahan o Dios Anak. Kung imong tan-awon, pinaagi sa imong pagtuman o pag-apply sa imong kinabuhi, makita diha sa imong kinabuhi ang tinuod nga kausaban sa imong kinabuhi. Kaya ang Episo 5:9 nagaingon siya. Kay kung ang tao anaa na sa kahayag, masayran mo. Siya. Kung naa na ka sa ginatawag og pagtuo, naa na ka sa kahayag, naa na ka kadiha kay Kristo, naa na ka sa Dios, sa kamot sa Dios. Siya, masayran mo tungod kay ang iyang binuhatan maayo, matarong o gisunod niya ang kamatuoran. Ang mga katawhan daw nga nagapabilin diha kang Kristo, ang mga katawhan nga ila o ginatawag og mga Kristohanon, mailhan nato pinaagi sa ilang mga binuhatan. Kay naman po mga ginatawag karo Kristohanon na may ginatawag og magtotoo, pero ang ilang kinabuhi dili nimo makita ang mga maayong binuhatan. Dili nimo makita ang matarong nga mga binuhatan nila. Tungod kay kung imong tan-awon, sa pulong lamang gitawag sila Kristohanon. Sa pulong lamang gitawag sila magtotoo. Tungod kay dili makita sa ilang kinabuhi. Pero ang tinuod nga mga magtotoo, tinuod nga mga piniling katauhan sa Ginoo, gina-apply nila kung unsa ang ilang nadunggan. O makita diha sa ilang kinabuhi, mo kining ginatawag og mga tao nga naa na sa kahayag, naa na sa kamot sa Ginoo. Makita nimo ang maayong binuhatan, mga matarong binuhatan, o gisunod nila ang kamatuoran. Kung unsa ang ilang nadunggan mahitungod sa pulong sa Ginoo, kung unsa ang ginatudlo sa balang espiritu sa ilang kinabuhi, ilang gina-apply sa ilang kinabuhi, ilang ginasunod. Muna ang makita sa kinabuhi nga nagpabilin nga anak kang Kristo. Kaya dili sa kalibutan, daghang mga tao nga moila nga naa sila kay Kristo, pero ang ilang binuhatan sukwahi sa kung unsa ang ilang ginaistorya mahitungod sa ilang kaugalingon. O kita nga mga Kristohanon, kita nga mga katawhan sa Ginoo, kung imong tan-awon ang Biblia, giandam na sa Ginoo ang atong kinabuhi, nakalatid na ang atong kinabuhi sukad pa kaniadto. O kana nga mga plano igsoon gibuhat na sa Ginoo alang kanato. O kini mga maayong butang, mga maayong buhat, mga matarong nga buhat, o kining pagsunod sa kamatuoran, usa lang ni sa katuyuan o katumanan sa kung unsa ang giplano sa Dios sa atong kinabuhi. Kay kung imong tan-awon ang Episo 2:10 ingon siya, gibuhat kita sa Dios ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Hesus, gihatagan niya kita og bag-o nga kinabuhi. Kinsay naghatag og bag-o nga kinabuhi? Ang Dios. Kinsay naghiusa sa atoa? Ang Dios. Kinsay nagbuhat sa atoa? Ang Dios. Aron mahimo nato ang maayo nga mga buhat. Unsay katuyuan sa Dios nganong gibuhatan niya? Unsay katuyuan sa Dios nganong gihiusan niya kita kang Kristo ug gihatagan og bag-o nga kinabuhi? Sa karon igsoon, sa imong tan-aw, unsa kaya ang katuyuan sa Dios? And siya, aron mahimo nato ang mga maayo nga buhat. Mga maayo nga mga buhat. Okay, kini mga maayong buhat, pastor, unsa diin siya? Karon lang ba ni nga atong giplano? Dili. Gibuhat na sa Ginoo, giplano na daan sa Ginoo, giandam na ng daan sa Ginoo, wala pa ka matao. Giplano na sa Ginoo nga kini si Talpulano, kini si Pedro, kini si so and so, mo ni iyang buhaton pag-abot sa panahon. Ang Dios na ang nagplano, ana. Diya, sukad pa kaniadto mao kini ang giplano sa Dios nga atong pagabuhaton.
kaniadto pa, wala pa ka nasayod, wala pa ka natao. Giplano ng daan sa Ginoo nga sa iyang pagpili sa imo, sa iyang pagtawag sa imuha, nga imong mabuhat ang mga maayong buhat nga iyang giandam nga imong pagabuhaton. Mali na siya igsoon. Manang dili ka tingala nga makabuhat kag mga maayong butang, ilabi nag nakasabot ka sa grasya sa Ginoo, nakasabot ka sa pagkamaayo o pagkamahigugmaon sa Ginoo, dili na lisod sa imo ang pagbuhat og maayo igsoon. Kay kung imong tan-awon ang Dios nasayod nga nasayod na kaniadto pa nga isa ka nga himuon iyahang anak. Nasayod na siya og gipili na kaniyang daan nga mahimong iyang anak para makabuhat sa mga maayong buhat nga iyang giandam para sa imuha. Ang Roma 8:29 ingon siya, kay supkad pa kaniadto, nasayra na sa Dios kung kinsa ang iyang mahimong mga anak, o giplano na niyang daan nga mahisama sila sa iyang anak nga si Jesus, aron siya ang mahimong kamugulangan sa daghang mga managsuon. Kanang imong pagkapinili igsoon, kanang imong pagkatinawag igsoon, kanang imong pagbuhat sa kung unsa ang maayo, katumanan lang na sa giplanong daan sa Ginoo para sa imong kinabuhi, aron ikaw mahimong igsuon ni Kristo, ug si Kristo ang mahimong atong kamugulangan natong tanan igsuon. Siya lang. Praise God. Ikaduha, unsay makita sa usa ka mabungahon nga kinabuhi tungod sa imong pagpabilin nga na kang Kristo, makita sa imong kinabuhi igsuon kanang ginatawag og sulundon nga kinabuhi. Ikaw ang maayong panig-ingnan. Ikaw ang maayong simbolo. Ikaw ang maayong example, halimbawa sa mga katauhan nga nagpalibot sa imuha. Ikaw ang gamiton sa Ginoo. Praise God. Muna kung imong tan-awon diha sa Matthew 5 verse 16, siya, busa mausab kini ang inyong buhaton. Pasigahan ninyo ang inyong suga ngadto sa mga tao. Nganong gusto man pasigahon? Unsa man ning pagpasiga igsoon? Musiga man kamudangan agmang ka pinaagi sa gahom sa Ginoo. Pero kung dili nimo i-apply, dili nimo i-practice ang imong kinabuhi sa pagtuman sa kung unsa ang kabubuton sa Ginoo, tungod kay ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo igsoon mao na ang pagpasiga sa suga nga naa ka nato nga makita ngadto sa kalibutan, makita sa mga katawhan nagpalibot sa ato igsoon. Unsa? Unsa may katuyuan nganong gusto sa Ginoo pasigahon nato ang atong pagkasuga? Unsa? Aron makita nila ang inyong maayong mga binuhatan ug daygon nila ang inyong amahan sa langit. Gusto sa Ginoo nga ipakita nato ang atong mga maayong binuhatan. Muna akong ginabalik-balik atong i-practice ang atong kaugalingon sa pag-apply sa kung unsa atong nadunggan nga maayo mahitungod sa pulong sa Ginoo tungod kay sa pagbuhat nimo ana igsoon ug makita na sa mga katawhan nagpalibot sa imuha, ilabi na sa church. Uban mga Kristohanon pag naa sa church balaan kaayo, kuyaw kaayo, pero pag naa gani sa gawa sa church dili na balaan, bilaan na nga naman tungod kay usahay ang ilahang kinabuhi, wala nila gina-practice sa pagsunod sa kung unsa ang mga maayong butang, ang mga maayong buhat nga makahatag kanila og kabulahanan ug makapadayeg ngadto sa amahan sa mga tawo nga nakakita sa imong nagatan-aw sa imong kinabuhi igsoon. Mo na gusto sa Ginoo nga atong ipasigahon ang atong pagkasuga, atong i-practice ang atong kinabuhi, atong i-practice ang atong kaugalingon sa pag-apply sa kung unsa ang atong nadunggan ug maging attentive ta sa tingog sa balang espiritu nga kanunay nagatudlo kanato, kanunay nagagiya kanato ug atong i-practice ang atong kasing-kasing unang-una sa pagbuhat sa kung unsa ang plano ug kabubuton sa Dios atong kinabuhi ngadtong mobuhat og maayo igsoon. Praise God. Ikatulo, unsay makita sa usa ka mabungahon nga kinabuhi tungod sa iyang pagpabilin nga anak kang Kristo? Kansa madinaygon nga kinabuhi. Ang usa ka Kristohano igsoon nga nagpabilin nga tinuray nga anak kang Kristo nga sa tong buhi nga Dios. Ug ang gahom nga buhi nga ni kanato ug makapausab kanato ug makahimo kanatong mabungahon
mubuhat kina sa tong kinabuhi igsoon, magapamuhat kina siya, o kung unsa ang nasi mong kasing-kasing ug gunahuna, kung unsa ang imong gina-practice, kung unsa ang imong gina-istorya, kung unsa ang kalipay na sa mong kinasuluran, mugawas kina sa imong baba igsoon. Ang usa ka Kristohanon nga mabungahon, kanunay nagapasalamat sa atong buhi nga Dios, kanunay nagadaig. Bisan daghang mga problema, bisan daghang mga kabalaka, daghang mga bayronon, daghang mabutang nga dili maayo, pero ang mga katawhan nga tinuod nga nagsalig sa Ginoo, mapasalamaton sa atong buhi nga Dios. Imo tan-awon ang Hebrehanon chapter 13 verse 15. Ingon siya, busa maghalad kita kanunay sa mga pagdaig ngadto sa Dios, pinaagi kang Hesus. Siya kini mao ang mga halad nga mga pulong nga magikan sa atong baba ug magpaila kung kinsa siya. Maghalad kita og mga pagdaig ngadto sa Dios, pinaagi kang Kristo Hesus. Nga naman, mao kini ang mga halad nga mga pulong nga magikan sa imong baba. Unsa man ang mga halad nga mga pulong nga magpaila kung kinsa siya? Atong ginabayaw ang atong buhi nga Dios. Atong ginapasidunggan na atong buhi nga Dios. Ang nganong atong masyang ginapasidunggan? Tungod kay wala kaniya pabayai. Bisan ang kalibutan nagka-problema, pero tungod kay naa ang Dios kanimo, murabag wala kay problema, malampuson ka, madaugon ka, nakalahutay ka, tungod kay ang Dios wala ka pasagdi igsoon. Wala kaniya gibiyaan, wala kaniya gitalikdan. Ang Dios nakiuban kanimo kanunay. Mo kana ang mga pagpasalamat nga imong gisulbong ngadto sa gingharian sa langit, mapagdaig, ma-praise and worship, pagpagamit nimo, paglakaw-lakaw nimo, pagtrabaho nimo, nagaday ka, nagapasalamat ka sa pagkamaayo sa Ginoo. Mao na ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon nga mabungahon. Mao na ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon nga nagapabilin makita sa iyang kinabuhi ang pagkamapasalamaton sa atong buhi, pagkamadinaygon sa atong buhi nga Dios igsoon. Ikaupat, siya makita sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon ang maalagaron nga kinabuhi sa diha nga magpabilin ka nganha kang Kristo. Ang Pilipos 1:22 hangtod sa 23. Ingon siya, ang sa Apostol Pablo sa taga Pilipos, siya, alang ka nako, ang akong kinabuhi alang gayud kang Kristo. Kung imong tan-aw ang kinabuhi ni Apostol Pablo, grabe ang iyang mga kasinatian. Daghang mga butang nga pwedeng ibaylo sa iyang serbisyo ngadto sa uban, pero wala niya giisapayan. Tungod kay ang iyang kinabuhi, iyahan ang gihatag alang sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Insya, o kung mamatay man ako, may kapuslanan gihapon, kay makig-uban na ako kaniya. Wala ko masahid kung asa sa duha ang akong pilion. Tungod kay gusto ko na nga muuna kaninyo sa laing kinabuhi ug makig-uban kang Kristo. Halos tanan, labi nagnanay mga problema ang mga tao, mawad-an na og ganas kinabuhi diri sa kalibutan, gusto nila makikuban sa Ginoo tungod sa mga problema. Pero napoy mga Kristohanon sama ka Apostol Pablo nga naa may kalipay diri sa kalibutan, naa may kadagaya diri sa kalibutan, pero tungod kay nakita niya spiritually kung unsa ang kinabuhi nga uban kang Kristo, ngunang gusto na mo balik sa Ginoo. Pero sa Apostol Pablo, wala po niya sayang ang higayon nga mobiya siya sa kalibutan nga naapay mga tao nga nakinahanglan sa iyang pagdasig. Ayan siya, wala akong masayod kung asa sa duha ang akong pilion. Tungod kay gusto ko na nga muuna kaninyo sa laing kinabuhi ug makig-uban kang Kristo. Kay mao kini ang labing maayo alang kanako. Siya, apan kun sa akong pagpabilin dinhi may mahimo pa ako, maayo sab kana. Ayan siya, kung magapabilin ko diri tungod kay naa pa ko'y maayong nga mahimo alang sa mga katawhan sa Ginoo, maayo usab kana. Pero kung sa iyang tan-aw nga wala na, gusto niya siya mabalik sa Ginoo, kung unsa ang plano kabuton sa Ginoo, mao lang gyud na ang iyahang ginahatag niya iyang kinabuhi ba alang sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Ang kinabuhi ni Apostol Pablo igsoon, grabe siya kamaalagaron sa atong buhi nga Dios. Grabe siya kamadinaygon. Siya, ato nang padayonon sa 24, yun siya, nasayran ko nga mahinungdanon alang kaninyo kung magpabilin akong buhi.
Tungod ni ini nasiguro ko nga dili pa ako mamatay aron matabangan ko kamong tanan nga madugangan pagayod ang inyong pagtuo o kalipay. Kung ang usa ka kinabuhi sa Kristohanon igsoon, sama sa gi-share ni Sister Norma, nga Lord, kung naa pa kay mang maayong buhat nga wala pa natapos sa akong kinabuhi, imo pa kong buhion. Pero kung wala na, Lord, pwede na kumuli sa imuha. Pero tungod kay ang Dios daghan pa magplano para sa iyang mga katauhan, para sa paglig-on, sa pagtuo ug lipayon ug madugangan ug matabangan ang mga katauhan sa Ginoo. Manangagod karon buhi pa si Nanay Norma tungod sa mga plano sa Ginoo nga wala pa natapos sa iyang kinabuhi, ang pagbuhat og maayo, ang paghatag og pagdasig sa iyang pamilya o paglipay sa iyaha o pagtabang sa ilaha igsoon. Mo na ang kinabuhi sa Kristohanon kanatong tanan. Dili mutugot ang Ginoo nga muli ka sa iyaha nga wala pa nahuman ang iyang mga plano para sa imong kinabuhi. Dili mutugot ang Ginoo nga mobalik ka sa iyaha nga dili pa nimo ma-enjoy ang iyang gisaad para sa imong kinabuhi igsoon. Amen. Praise God. Hallelujah. Munang diri sa atong kinabuhi igsoon as mga magtutuo, as mga tumutuo ni Kristo. Ginatawag man tag mga tumutuo, mga Christian, mga believers ni Christ. Sa atong kinabuhi igsoon, si Kristo ang atong maayong ehemplo. Si Kristo ang atong maayong halimbawa, maayong idolo. Munang sa atong pagkakristohanon, atong ipakita, atong ipraktis ang atong kinabuhi sa pag-apply sa kung unsang atong nadunggan. Kay kung imong tan-ahan ang 1 John chapter 2 verse 6, ingon siya diha, ang nagaingon nga siya anaa sa Dios, kinahanglan nga magkinabuhi sama kang Hesukristo. Siguro lisod man kaayo ang pagsundog sama kang Kristo. Pero igsoon pinaagi sa tabang ug sa grasya sa atong buhi nga Dios. Ang Dios ang nangita og way para mahisama ta sa iyaha. Pinaagi sa iyang tabang, pinaagi sa balang espiritu nga iyang gipadala sa atoa, nga mo'y nagtudlo sa atoa sa mga maayong butang. Kay ang kung muambak ta sa verse 27 sa 1 John chapter 2, ingon siya, apan kamo ang espiritu nga nadawat ninyo gikan kang Kristo, nagapabilin kaninyo. Unya, kini daw espiritu nga atong nadawat nga gikan kang Kristo, nagapabilin kanato. Unya, busa dili na kinahanglan nga tudluan pa kamo sa uban nga mga tao. Kay ang espiritu mao ang nagatudlo kaninyo sa tanang mga butang. Okay? Ug ang iyang gitudlo tinuod og dili bakak. Kung imong tan-awon diri nga passage sa igsoon, ang balaang espiritu ang kanunay nagatudlo sa atoa, ang kanunay nagagiya sa atoa, ang kanunay nagapahinumdum sa atoa, ang kanunay agak sa atua sa maayo nga dalan sa insakto nga pamaagi nga angay natong buhaton sa matag adlaw. Siya ang nagpaila sa atua sa atong buhi nga Dios. Siya ang nagpahinumdum sa atua sa kung unsa ang ginatudlo ni Kristo katong buhi pa siya. Siya ang naghatag sa atua sa mga plano sa Dios aron mahibaluan nato. Pero nganong aduna pa may mga pastor nga nagatudlo sa mga katauhan karon. Aduna pa may mga kaigsuonan nga nagwali sa pulong sa Dios. Aduna pa may mga kaigsuonan nga nagapahinumdum nga buhatan ni sundan ni i-apply ni i-practice imong kinabuhi. Ngano man igsuon. Tungod kay aduna sa mga tao nga nagkinahanglan sila og giya sa mga tao. Nagkinahanglan sila og mga kanang hamtong na sa pagtuog nga mo'y mugiya sa ila, mulip up sa ila aron mo hamtong sila sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Tungod kay adunay mga Kristohanon karon nga ginatawag og baby pa, nga dili pa kay sila makasabot o dili pa kay sila makatuo sa kung unsa ang ginatudlo sa balang espiritu sa ilang hunahuna o kasing-kasing igsoon. Muna ang mga pastor karon nagapabilin sama kanamo, nagapadayon kami sa pagtudlo, pagpahinumdum sa matag usa nga atong paminawon ang balaang espiritu nga gimoy ginatudlo og ginabutang sa Dios sa atong kasing-kasing aron mo pahinumdum sa atoa. Igsoon ang pastor dili makatudlo sa atoa og insakto kompleto. Atong mga kaigsuonan dili sila makatudlo sa atoa sa tanan natong gikinahanglan. Walay lain makatudlo sa atoa sa insakto, perpekto, walay kulang kundili ang balaang espiritu nga naa diha sa imong kinasunuran. Munang igsuon, panganduya
panganduya kanunay ang tabang sa balang espiritu ug ang iyang giya nga mahimo kang maging attentive sa tingog sa balang espiritu nga kanunay nagaistorya diha kanimo. And siya busa sama sa iyang giingon kaninyo, pabilin kamo kang Kristo. Praise God. Muna igsoon sa atong panahon karon, sa atong kinabuhi karon, kabalutang nga naapay mga Kristohanon nga bag-o pa lang na tao diha sa kamot sa Ginoo. Bag-o pa lang nakakabaton sa kamatuoran o kinahanglan nila ang atong giya, kinahanglan nila ang atong tabang aron malip up sila, aron mohamtong sila sa pag-alaga sa atong buhing nga Dios. Ikaw ingon nga magtotoo unsa imong buhaton? Iampo nato nga kini mga katawhan, even na yung mga Kristohano sa karon nga dugay na sa pag-alagad pero wala gihapon sila kasabot. Iampo nato na makaangkon kita, makaangkon sila sa kaalam o kahibalo aron masayra nila kung unsa ang plano o kabubuton sa Dios sa ilang kinabuhi. Sama kang Apostol Pablo unsa iyang gibuhat sa mga taga-Kolosas. Ang Kolosas 1:9 hangtod sa 12 ingon siya. Busa sa pagkasayod namo niini, kanunay kaming nagaampo alang kaninyo. Nagahangyo kami sa Dios. Ang iyang espiritu muhatag kaninyo sa tanang kaalam ug pagsabot aron masayra ninyo sa hingpit kung unsa ang iyang kabubuton alang kaninyo. Pinaagi niini makakinabuhi kamo nga maangayan sa Ginoo ug nga makahatag og kalipay kaniya ug mahimo usab ninyo kanunay ang maayo ug madugangan pagayod ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Kung imong tan-awon diha igsoon, ang kinabuhi ni Apostol Pablo, iyang ginahatag alang sa pag-alaga sa atong buhi nga Dios. Nakita niya adunay mga Kristohanon nga nagkinahanglan sa tabang sa balang espiritu. Unsa iyang ginabuhat, iyang ginaampo. Sama sa gi-share ni Pastor ni atong Wednesday, atong iampo ang atong mga leaders. Kita usab nga mga Kristohanon, karong gabi na, idasig ko kamo, i-encourage ko kamo nga atong iampo ang atong mga kaigsuonan nga baby pa sa pagtuo. Ato silang iampo nga makasabot sila ug magkaroon sila kaalam o kabalo aron makasabot sila ug masayra nila kung unsa ang plano ug kabubuton sa atong buhi nga Dios sa ilang kinabuhi. In verse 11, kay lig-unon kamo sa Dios pinaagi sa iyang kahibulungang gahom. Kinsa ang mulig-on? Ang gahom sa atong buhi nga Dios, ang kahibulungang gahom sa atong buhi nga Dios aron nga bisan unsa ang mahitabo makalahutay kamo nga adunay kalipay. Okay. Kasagaran sa ako mga nadunggan sa mga pastors karon, mingon sila, paglahutay mo, paningkamot mo, paglahutay mo hangtod sa katapusan, aron kamo makadawat sa ganti. Pero kung imo tan-awon diri sa maong verse igsoon sa verse 11 sa atong gibasa, verse 11 sa Kolosas 1. Imo tan-awon diha, siya kay lig-unon kamo sa Dios pinaagi sa iyang kahibulungang gahom aron nga bisan unsa ang mahitabo, bisan unsay mahitabo igsoon, makalahutay kamo nga adunay kalipay. Wala ba ka natingala na igsoon nga adunay panahon sa imong kinabuhi nga makaingon ka bangag mura bag gusto na kang musurrender, pero pag-abot sa kaulahian nakalahutay ka nga malipayon tungod na sa kahibulungang gahom sa Dios nga mo'y nagalig-on sa imo, nagatabang sa imo, nagagiya sa imo ha. Siya, verse 12, ug makapasalamat kamo sa Amahan tungod kay gihimo niya kamo nga takos sa pagdawas sa panulundon nga alang sa iyang mga katauhan, ang panulundon nga anaa sa kahayag. Angayan ang Dios sa pagpasalamat. Takos siya nga pasalamatan. Takos siya nga mudawat sa mga pagdaig tungod kay gihimo ta niya nga takos nga mudawat sa panulundon nga alang unta sa iyang mga katauhan nga mga Hudiyo. Apan tungod sa pagkamaayo ug pagkamahigugmaon ug sa grasya sa atong buhi nga Dios, gihimo kaniyang takos nga modawas sa mga panulundon nga alang unta sa iyang mga katawhan, mga panulundon nga naa diha sa kahayag. Amen. Praise God. Ang imong tan-awon igsoon kanang balang espiritu nga naa sa atoa mao na ang nagapadayon sa pagbag-o kanato, mao na ang nagapadayon sa pagtudlo kanato, nagagiya kanato sa matag karon ug unya sa atong kinabuhi. Insa ang 2 Corinto 3:18 insa, ug tungod kay wala nay nakataptap sa atong hunahuna, makita na nato ang gahom sa atong Ginoo. Kung yung
Kung imong tanaw Nixon, kanus aman natanggal ang taptap sa atong mga mata nga mo'y nahimo sa lipod sa atong pananaw ngadto sa atong buhi nga Dios. Kanus natanggal ang taptap? Katong pagsinggit ni Jesus dito sa cross, it is finished. Unsa may nahitabo ato? Ning dalugdog, ning kilat, ning ngiob, ug ning linog, ug nagisi ang tabil sa templo sa Holy of Holies gikan sa taas padulong sa baba. Unsa may pasabot dito igsoon? Mao na to ang pagtanggal sa tabil nga nag-ali sa imong mata gikan sa gingharian sa Dios. Wala nay tabil nga nag-ali sa tua. Sa Old Testament, ang Holy of Holies, mga pari lang ang makasulod. Ug naay tabil dito nga nag-cover tungod kay ang Holy of Holies, grabe kabalaan. Kung naay tawo nga makasulod dito makasasala, mamatay. Apan tungod sa gibuhat ni Kristo katong nga tabil gigisi niya tungod kay ikaw ug ako, ang imong sala ug ang akong sala, iyan ang gihugasan dito sa krus sa Kalbaryo. O kana nga tabil gitanggal niya. Nganong gitanggal na sa Ginoo? Aron makasabot kita, siya makita na nato ang gahom sa atong Ginoo, o kining gahom nga gikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu Santo nagapadayon sa pagbag-o kanato aron nga sa ngadto-ngadto mahisama kita kaniya. Ang gahom nga mao ang balaang Espiritu Santo mao ang nagapadayon sa pagbag-o kanato, na mao ang nagapadayon sa pagtudlo kanato, na mao ang nagapadayon sa pagpahinumdum kanato, sa paggiya kanato aron kita mabag-o ug sa ngadto-ngadto mahisama kita kan Kristo. Ako nadunggan sa una sa mga pastor, paningkamot aron mahimo kang mabag-o. Paningkamot aron mahimo kang matarong. Paningkamot aron mahimo kang angayan. Paningkamot aron mahimo kang makasulod sa gingharian sa langit. Pero diri nga bersikulo ikson makita nimo nga ang gahom sa Dios, gahom nga gikan sa Dios nga mao ang balaang espiritu, maoy nagapadayon sa pagpag-o kanato aron sa ngadto-ngadto mahisama kita kang Kristo. Muna igsoon, kanunay tang magpabilin diha kang Kristo. Kanunay tang mamati sa pulong sa Dios. Kanunay tang mamati sa istorya sa pulong sa balaang espiritu nga mo'y nagatudlo kanato, nagapahinumdum kanato kay sa atong pagpabilin igsoon. Maangkon nimo ang buhi nga gahom nga imo magamit sa imong adlaw-adlaw nga pagkinahanglan, adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ning kalibutan na makapausab nga gahom, makita sa imong kinabuhi ang tinuod nga kausaban sa diha nga ang balaang espiritu mo'y kanunay nimong ginapaminaw ug imong ginapangandoy sa imong kinabuhi igsoon. Kay kung imong tan-awon sa diha magpabilin ka sa Ginoo, yan siya sa John 15 verse 5, yan siya, ako mao ang punuan sa ubas ug kamo ang akong mga sanga. Ang tao nga nagapabilin kanako ug ako diha kaniya maoy mamungag daghan. Kaniadto ang mga pastor moingon, paningkamot pagkabot og mga kalag. Kay ang mga kalag nga imong madala mo na imong bunga nga imong ikahalad ngadto sa Ginoo. Pero igsoon, unsay sikreto para makaangkon ka og bunga sa imong kinabuhi? Magpabilin ka kang Kristo. Kanunay ka magapangandoy sa pagpamuhat sa balaang espiritu. Kanunay ka magapangandoy sa tingog sa balaang espiritu nga mo'y mutudlo sa imuha adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Kay ngon siya, kay kun wala ako kaninyo, wala kayod kamoy mahimo. Ang atong pagpabilin ngadto sa atong buhi nga Dios igsoon, dako kay na siya kahimuan. Dako kaayo og epekto sa atong kinabuhi. Kaya nga siya sa verse 7 sa atong gibasa kayana sa atong foundation text, kung magpabilin kamo kanako ug tipigan ninyo sa inyong mga kasing-kasing ang akong mga pulong. So anong tipigan? I-practice ninyo ang inyong nadunggan. Ang mga plano o katuyuan sa Ginoo, i-practice nato sa atong kinabuhi. Ngayon sa Lord niya, tuuhin ni. Sa ang pagtuo, aduna kay pagsalig sa mga butang wala imong makita. Sayod ka, ang imong tuuhan ang Dios, kayang mubuhat sa imuha, kayang mo-provide sa imuha. Sa imong pagtipig niya na igsoon, diha sa imong kinabuhi, makita nimo ang gahom sa Ginoo nga magapamuhat sa imuha. Kaya siya,
Kung magpabilin kamo kanako ug tipigan ninyo sa inyo makasing-kasing ako mga pulong, makapangayo kamo kanako bisan unsa nga inyong gusto ug madawat ninyo kini. Kung ang inyong kinabuhi igsoon naanad na sa pag-apply sa kung unsa ang plano o katuyuan sa makasuguan sa tong buhi nga Dios, dili na lisod sa Ginoo ang pag-release sa imong mga ginapangandoy sa kinabuhi. Kinasayad siya nga ang imong kinabuhi nakapokus sa iya. Wala na nakapokus sa imong ginapangandoy, kundi nakapokus na sa iya, sa pagtabang sa imong sa makatawhan sa Ginoo. Dili na lisod pag-release sa Ginoo sa kung unsa ang imong ginapangandoy. And siya Matthew 7:11, ang amahan gani nga kalibutanon nga makasasala nangandoy gay maayo alang sa mga anak unsa pa ka atong buhi nga Dios. Romans 8:32, kaya John 8:32, kaya nga gihatag sa Dios ang iyang anak. Kung kaya niya gihatag ang pinaka the best sa tanang the best, unsa pa ka nang imong ginapangandoy? Unsa iyang ginapangayo sa mga igsoon? Pabilin lang. Hawiri kung unsa ang imong nadunggan nga mga pulong nga may maghatag sa imong kalig-on paglaom sa kinabuhi igsoon. Amen. Praise God. Ang Dios igsoon kanunay gina siyang magagiya sa atoa. Muna sa atong panahon karon wala gitay lain duulan, wala tay lain kapasilungan, wala tay lain sandigan sa mga problema, wala tay lain nga kasumbungan sa atong mga problema. Magpabilin kita sa ato ang buhi nga Dios. Amen? Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong igsoon. Okay? Hallelujah. Magampo ta, amahan. Salamat sa imong pulong. Salamat nga ikaw na usab nagadasig ka namo og kini nga mga pulong amo ning magamit sa among pagpadayon sa among journey ining kalabutan na nga nagapaabot sa imong pagpalit. Silyohi kini, dili kini makawat sa among kaaway. Og salamat amahan. Dalaygon ka sa walay katapusan in Jesus name. Amen. Og amen. Magapadayon tekson kung kinsa na tong ready. Ibayan na to ang bread. Hallelujah. Sa gabi nga gibudhian si Jesus, mikuha sa tinapay og nagpasalamat siya sa Dios. Og iya kini gipikas-pikas og gihatag siya matinud-an. Mingon siya. Kiningapan nagsimbolo sa akong lawas sa mga nag-antos sa sakripisyo alang kay buhata kini alang sa paghandap kanako. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa imong pag-antos ito ibabaw sa cross. Ang kasakitan wala nimo gigsapayan. Tanang labod, tanang balatian imong gidala diha sa cross sa Kalbaryo Lord, so that by your stripes we are healed. Yung kasi mong pulong Lord, verse John 5:4-17, kung sa kakaroon mausap kami, nagpuyo ka diha sa kadagaya, mausap kami, nagpuyo kang walay balatian, mausap kami, nagpuyo ka diha sa katarong, kalipay o kalinaw, mausap kami Lord, amo ka nang gina-claim, ginadeklara sa among kinabuhi. Salamat Lord, dalagon ka sa walay katapusan in Jesus name. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Bayan na to ang kupa. Sa mga gabi nga gibudhian si Jesus, mikuha sa kupa og nagpasalamat siya sa Dios ug iya kini gihatag siya matinanag mingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kubinanti nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo God nga magiula dito sa cross sa Kalbaryo. Dugo nga naghimo ka namong angayan kasulod sa kingharian sa langit. Dugo nga nagpapas sa among mga sala gikan sa mga pagkabata karon ug hangtod sa mobalik ka. Dugo nga naghatag ka namong kalipay kasiguruhan paglaom sa among kinabuhi. Dalaygon ka Lord Jesus o diha sa among dugo Lord God, nagadagay day ang mga kaayuhan ug mga panalangin sa mga katawhan. That's why Lord, karong gabi una mong gina-claim, ginadeklara sa among kinabuhi nga kana nga mga panalangin, kana nga mga kaayuhan maga-manifesto na sa matag usa na mo kay kinabuhi. We honor you Lord. In Jesus' mighty name, let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Salamat Amahan sa pagkamaayo. Salamat God sa imong gugmang walay paglubad. Salamat Lord sa mga pulong nga kanunay nagapahinumdum God. Salamat Lord sa kalampusan sa mga buluhaton karong gabi una. Salamat Lord sa mga kaigsuonan Ginoo nga nagsubaybay online. Salamat Lord sa pagpakiguban kanila. Salamat Lord sa pag-comfort sa ilaha. Salamat Lord sa paggiya sa ilaha. Salamat Ginoo sa paglig-on sa ilaha God. Lord, ang tanang source of income sa mga katawhan Ginoo. Salamat Lord. Ikaw nagkapanalangan, and we bind you Satan. We bind you sicknesses, diseases, poverty in the mighty name of Jesus. Wala kay gahom nga mapahilabot sa mga katawhan sa Dios. Salamat Aba, even Lord, ang pamilya sa inyo, Covenant in Christ, uban sa paglabalay, Pastor ni Rod Gatson, God, kay Sister Yani. Salamat Lord sa pagpakikuban kanila. Salamat Lord sa pagpalalangin kanila. Salamat Lord sa pagkiya kanila, pag-provide sa pagkinahanglan, financial, physical, material, spiritual. Salamat Lord sa kinabuhi Ginoo among ginabubo, Father. Salamat Lord sa kayuhan, Lord, sa mga katawhan, Father. Salamat Father among ginalift up kanimo God. Ang naso sa Israel, Lord, we declare blessings, shalom, salvation, Father. Even Lord, ang naso sa Pilipinas, God, among ginasangat nga kanimo Ginoo. Our President, Lord, a new President, Father, new elected President, Lord, and Vice President, o ang tanang nagadumala sa among naso Ginoo. We pray, Lord, ang pagkamatarong, Lord, may magahari sila makasing-kasing o kinahuna Ginoo. Ikaw Lord ang nagagiya kanila, ikaw ang nagatudlo kanila, ikaw ang nagatabang kanila God. Aron Lord sa kalambuan sa among nasod Ginoo tungod kay Lord, kung ang nagadumala sa among nasod Ginoo maayong mo dumala og naay tinuod nga kahadlok kanha kanimo Ginoo, bulahan kami God nga nagpuyo sa mga nasod Ginoo, mao kana ang imong pulong God. Og salamat Lord sa imong pag-comfort sa tanang nagdumala sa among nasod gikan sa pinakataas hangtod sa pinakababa sa tibok nasod sa Pilipinas. Salamat Lord sa paggiya kanila God. Salamat Lord sa mga loved ones. Salamat Lord sa mga kaigsuonan nga nagsubaybay niini. Salamat Lord sa paglig-on kanila. Salamat Lord sa pagbisita sa ilagan imong mga katawhan na kinahanglan sa kayuhan. Salamat Lord sa paghikap sa ilagan ang mga katawhan Ginoo na kinahanglan og financial breakthrough Lord. Salamat Ginoo nga ikaw ang nagaabli sa tambuanan diha sa kalangitan Ginoo alang sa pag-release Lord sa mga panalangin alang sa mga katawhan God. Tungod kay Lord I believe nga dili jud ka mo biya, dili jud ka mo pasagad Lord sa mga katawhan nga kinahanglan ug nagaduol nga kanimo Father. Salamat Lord sa tanang butang. Salamat Lord sa imong pagkamaayo Ginoo, dalaygon ka sa walay katapusan. Karon ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios makig-uban kaninyo, ang Dios magasapuan kaninyo gikan sa buhat sa kaaway, ang Dios magaprotekta kaninyo, magalipay kaninyo bisan asa mo moadto. Ang dungog ug ang himaya gikan karon ug hangtod sa walay katapusan iya lang sa atong buhi nga Dios hangtod sa kahangturan ug ang tanang anak sa Dios moingon og amen og amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Salamat sa inyong paghatag og higayon. And I pray and I believe nga ang balaang espiritu nga naa nga kaninyo mao'y mudagdag pa pagpasabot, pagpainomdom kaninyo sa kung unsa ang mga plano o katuyoan sa tong buhi nga Dios. Kay siya lang ang nakasayod nahibalo sa kung unsa ang kinatibuk-an nga plano sa Dios para sa imong kinabuhi o para sa akong kinabuhi. Og salamat maigsoon ug maadlaw kita-kita na sabta sa church 9:30 sa buntag mag-start ang atong gathering sa church. Bye bye. God bless. Shalom.